Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus nitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya, inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya, mutubag usab kamo, "Mikaon og miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon, inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan kayong importanteng pagtulunan nga gihatag si Kristo karon sa atong Ebanghelyo o lakip sad sa atong pagbasa. Si Jesus nagdeklaro gid niya, kaya ang iya ning giistorya ang kadto namang nagkuyog niya ba ras nato gud nanimba, mao na iyang giistoryahan. Kaya doon na may usa sa nagkuyog niya nga ningon, "Jutay rabay maluwas?" Sa may tubag na Hesus, "Paningkamot mo pagsulod sa sigpit nga ganghaan, kay daghan ang musuway pero di makasulod." Daghan ang musuway pero dili makasulod. Nya, doon na sa siya giingon nga, mura sa kahibulungan ba? Yung siya kamo, ingnon raon niya amos agalon nga, "Wa ko makaila ninyo." Nya, dayon mo gingon, "Mikaon man may kuyog nimo, miinom man may kuyog nimo, nanudlo man ka, naminaw man minimo, pasabot, nisimba man mi, nikalawat man mi, nangumpisal man mi." Moingon ako nung Ginoo, "Wa ko kaila ninyo mga dautan." Katok makuyog ito niya. Plus karon ba? Kamu kuyog mo sa Ginoo karon no? Kita, kuyog man ta. Bisan patingin mo ingon ko, "Nagmisa man ko." Doon na pagani kuno mo ingon sa lain sang gospel mo ingon kuno, "Naghingilin mamig mga yawa, nag-ayo mamig masakiton sa imong ngalan." Ang itubag kuno gyapon sa Ginoo, "Wa ko kaila ninyo." Amingon sa ning diya sa kong kilid, "Nag-serve man misa kanunay, wa ko kaila ninyo." Labaw ang mga lektor, "May kaito na kong pagkabasa, Lord, wa ko kaila nimo." May kaito na kong pagkakanta ang salmo, "Wa ko kaila nimo." Pahawa diya dautan. Pero doon na sa mga bot kuno, gikan sa lain-laing mga lugar, habagatan, amihanan, kasadpan,
Di na to mga tao nga kanang kuyog niya. Pero mga bot ko no, niya, musod. Musod na to. Kuwan kayo no? Kuyaw kayo nistanan. Nga katong na nag-standby dito, katong way simba-simba, inigabot na to dito, mao na hinuwi ni sud na to sa Ginoo. Niya kining kasigig simba, sige pag yung palit og slot. Tuwa ra gawas. Kuyog sa namaligyag slot. Tuwa dito sa gawas. Hasta looy, ano? Matod ba Kristo, maghilak niya mo, magkagot inyong ngipon, magtanaw ni Abraham, ni Isaac, o kinsa pa to ni Jacob, o sa mga santos, mga propeta, o sa daghan nga mga bot, nga gikan sa kasadpan sa silangan, nga. Luya, no? Nya nga naman doon na di ay balaod ang Ginoo, importante kayo. Unsa man? Ang nahiuna karon maulahi. Og ang naulahi mahiuna. Unsa man ang balaora? Sabot mo na. Ang giusap sa itong pagsulti dere. Og unya kadtong naulahi karon mahiuna. Og daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Unsay pasabot ana? Ang nakasabot malangit. Unsay pasabot? Wa mo kasabot. Wa gyud. Parihata. Usa mo pagsabot ana? Sud ang naulahi mahiuna, ang mahiuna maulahi. Alang atong kuan ba si dia pa to diri Brad Henry, wa man mo simbar Brad Henry kani bangsa nagkuan to ani mga grills ba. Diya to'y kausa nga nag meeting na mo sa kanang among COVID nya ni share siya. Aw dito sa ilam ron. Namtay pistam ting ito nga diha sa iyang mga tao nya nihatag sa siya iyang kaugalingong sharing ba. Ana ingon din siya kanimo gini akong prinsipyo nga daghan nga naisubra pero kuwangan. Nasay uban nga kuwangan pero sobra. Siko kunahon na unsaon gani pag unsaon jud ka ani gay hisgot man siya bahin ani bang income ba kaning income. Yung siya tinudan na baya na may mga tao nga sobra pero kuwangan. Nasay kuwangan pero sobra. Tungwa na lang ko nagunahon ato. Mumaol sa niniya daghang naulahi mahiuna, naa say daghang nahiuna maulahi. Ang akong ubos aning pangagpas unsa man? Ang Ginoo why schedule. Wa say timetable ba di sa kamaong mo ihap og oras. Ang iyang giihap binuhatan. Binuhatan dili oras. Nya ang Ginoo sad di siya maghuna-huna sa imong nangagi nga mga binuhatan. Ang kanunay niyang tan-aon ang imong gibuhat karon. Di ba? Anang litan. Karon, simba mo. Unsa man ni? Kinsa may mas duol ninyo sa Ginoo? Kamo o kadtong nangatog pa dito? Sa inyong paminaw, karon ba? Karong oras, kinsa may mas duol? Kamo. Kay nagsimba man mo. Ako mas duol sa ko. Kay sa katong na naghagok pa dito, ana, agas pang laway dire, ana. Unya pa mang mata, ika alas 12 sa udto. Kay kutob sa alas 4 kadlawon, siging TikTok, ana. Kadto sila mo'y awahi. Kamo din ako, nauna na ta. Ano? Karon, pag-uli ni mo sa inyo. Ikaw ba? Pag-uli ni mo, purti man imong yaw-yaw at tungwap amo mata. Muingo ka, kamo, wag yun mo mga usab, maulang yapon mo, di pagyod mo manimba, di pagyod mo musabat og rosaryo, sige lang mo ng cellphone, purti pa niyong tapulana. Ako, gikan ako simbahan, pagbalik na ko, di alang yapon mo mga panuwaya mo. Namana ka. Nya katusang naminaw mo ingon nimo, ay sorry kayo ma sorry jud kaayo. Sorry da buanga ka. Sige lang kag sorry. Kinsa naman roy duol ninyo sa Ginoo?
Ha? Kinsa man? Ang katong nagpaubos, katong nangayo og pasaylo. Ikaw nga wa mo pasaylo tungod sa imong kalagot, nya gikan pa jud kag simbahan, naawahin na sa ka. Pasabot din asa ka makasud. Kay ini kaulahin nimo siradaan man kunong pultahan. Ikasirados pultahan, bisa kung saon pa nimong tok-tok din agi naablihan. Unya naawahin man ka. Awa na ug mamatay ka nang gutlua or magdungan mong kamatay. Kadtong gahigda aga-agas laway, mas makasuod sa langit. Ikaw noon nga perti nimo dining tubag-tubag Ginoo, Ginoo na sa panang imong tubag-tubag diri. Oy, awahi ka nya mobalik dito. Lord, ngano man ang akong anak nga sige na nagkatub. Ngano man ay mao naman ay nalangit. Ako Hinuon nagikan kog simbahan atong una. Wa naman ako malangit nga ni kalawat man ko nimo. Ang ginawa ko kailan nimo mga dautan. Kaya ang gitan-aw sa Ginoo ang atong katapusang binuhatan. Kana gyud importante kay nang katapusang binuhatan. Ikaw niya pa dir, tapulan man to kay pa dir. Wa man to, grabiha sa Ginoo. Ang bote mo sa Ginoo. Ingon man siya, your way is not my way. And my way is not your way. Ang paagi sa inyong paghukom, lahi sa ako. Ako maghukom sa inyong kasing-kasing. Muna diri sa unang pagbasa, si San Pablo naghisgot siya nga, di ta kamaong muampo. Katong gagas ang laway, kamao ditong muampo. Perti man katuga ato, TikTok ramay kamahuan ato. Ana ra mga Facebook, ang takilid-takilid, ana selfie nga kanire picturean nya i-upload. Ana mga buangon na sila. Kani picturean, usay kanirang liog mo'y picturean, usay kanira sa dinhi ni-upload, tanaw sang pare. Natawa sa akong kilid eh, tanaw sa dinis father eh. Anong di ang tanaw nga, mata. pero ang iyang katapusan nga gibuhat, nakaamgo man siya, nakapangayo man siya sorry, nagtanaw man Ginoo atong kasing-kasing, nya kinsa pagimutabang nato ang Espiritu sa Dios. Ang Espiritu sa Dios mo'y muampo para nato. Kinahanglan di ay nga kamautang maminaw sa Espiritu sa Dios. Nya kining Espiritu sa Dios magsigi ginigsulti nato, 24/7. Naghuwat siya kanus-a ka maminaw. Mo bitan nga niingon si Kristo, kung makasa mo batok nako sa iluon tamo, makasa gani mo batok sa Espiritu Santo, di gyud mo mapasaylo. Ngano man? Kaya ang Espiritu Santo sige ginaghungong nato, di siya kapuyan, di siya maluya, sige gyud tok-tok nato. Sige na dawatan ako, paminawan ako. 24/7 ang Espiritu Santo. Espiritu ko na siya. Ni ago na siya sod nato. Nya inig paminaw nimo sa Espiritu Santo, papastanan nimong sala. Adto din ka ngadto sa Ginoo. Ingkaw niya pa sadaan mo ko, ay lagi ka balaka, kaya ang Espiritu Santo sige gina siyang tuktok. Awa mo kasabot. Na. Mula magahuwat lang magkanus-ablihan ba? Gitawag ko ng Espiritu Santo o Ocean of Grace. Kana bitang divine mercy? Mo mana? Nganong ang divine mercy mukuan man, musud man nato because of the power of the Holy Spirit. Paglabay og butilya ngadtos dagat nya siradig maayo, makasud ang tubig. Ha? Di oy. Kamo man mo bright man day kayo mo. Ge, paglabay og butilya nya kuha istabon nigana ikuha nimo na tubig. Na kay ocean gud na, porti ko nang daghanang tubig. Moro sa na ang Espiritu Santo inig-ablis atong kasing-kasing kay mo welcome taniya, punon taniya sa tubig nga makalinis, makalimpyo sa atong kalat. Ablihi lang. Nakaroon kinsa may makapaabli ani. Nindot kayo kay naatay mahal na Birhen Maria, kinsa asawa sa Espiritu Santo, esposa sa Espiritu Santo. Muna karon month of the Holy Rosary,
ang magsigig rosaryo suod kaing Maria abli sa nagkasing-kasing sige sa nagsuod ang Espiritu Santo. Kanang magrosaryo muna makigsuod gitang Maria. Kamo suod mong Maria, sige mo rosaryo. Oy, matapos na lang Oktubre, wagin mo ka rosaryo tingali, isip pamilya, no? Gabi ibitaw nagrosaryo mi dire ang staff ba, nagmeeting man ni. May gani-ganing atong treasurer Sister Nara kay mao gyud namugos wa man ko magunahon na nga magrosaryo mi kay meeting ko na sus dugay na sa kini mahuman. Ni hapon na tayo man meeting dayon. Ingon ni siya, "Pader murag dugay-dugay na gitang wa na kay rosaryo isip kan ba mga personnel dire magrosaryo ta pa dire." Sus, mas mayo pa ang dili pare kay gusto pa rosaryo ang pare. Meeting. Oto nagpasalamat siya, salamat kayo na nagpahinumdum nako. Amo to ga rosaryo ni. Abutan kin taon big mga hapit alas 11 sa gabi sa among meeting. No? Nya usas among na meetingan ang kanini ang pagtapos nato sa atong month of the rosary. So ato ning tapuson natong culmination karong Domingo, Pitsa 31. Doon na ta din himuon nga Holy Mass, kaning High Mass, kung celebrated Mass, ang kamera man sa duha, si Father Arnel magunay-unay. So wa tay misa sa alas 7 gabi karong Domingo. Ang alas 7 gabi atong gi-cancel, ari na ang misa sa alas 5 sa hapon. Karong Domingo, Pitsa 31, alas 5 ras hapon atong misa. Kuha na siya, High Mass, nga iguman ana na dentay living rosary diha sa gawas. Amo to kanus atamahuman ang PYCC, ang atong uban pang choir o uban pa moy kuha na. So akong imbitaron ang mga mandated organizations nga may tagnaa sad ta to culminate aning atong kanini ang rosary, month of the rosary. Nindot no? Awa mo nindot Kana ba nga ito bang i-highlight si Mother Mary? Nya kay naama sini hong-hong na kong niya pa dir ang gastuhanan na iyay gasto na sa oo na siya. So mag special slot lang ta para ana kay nalimtan ako sa Mama Mary da hinumdum atong do natay special slot nga atong gitawag og Mary's Embrace. Limot na mo Mary's Embrace ba kanang gakson kang Mama Mary. Ato mo nang gihimos una. So ako nang ibalik ron, Mary's Embrace special slots 200 katag 1,000. Kuto bra na karong Domingo. Malit mo para igasto nato sa pagkaon o mga gamit ato mang nindot-nindoton ang atong selebrasyon nya mo gamit pud tag mga sound system o uban pa anang natay daghang bayronon para lang yun nindot ang atong culmination. So mugasto siguro ta nag mga more or less mga 200,000 das mga pagkaon. Ana ba no? Sige, 200 katag 1,000 Mary's Embrace gikan karon Kutubs Domingo. Og mapalit mo gakson mong Mama Mary, di na gid mahitabong maliit mo dito sa langit. Basta gunitan kang Mama Mary o iya kang gakson, ang Espiritu Santo mapuno sa nimo. Mao tanang nay joke-joke nga anan gisiradan ko nung St. Peter ang kuan, ang pultahan, ang main door ba. Hibuong man St. Peter paglingi niya ang iyang gisiradan tuan na masulod. Siya ngano nakasuod mo na iyang gitawag ang anghel. Ako tong gibalibaran diri ngano nakasuod man to siya. Si kuan inahan ni Kristo si Mama Mary nangablis bintana tuwa gipakatkas bintana gikuha ang mga bintana gipangablihan niya ari kani sa susi ako kang gigakos ari ingon ko no St. Peter astan sa ning inahan na adi man kabalibad si Peter kay Mama Mary gud na nang Mary's Embrace kada nato rosaryo i-embrace tang Mama Mary nya og bitaron kita siyawa makasa kita ay kabalaka makuptan na jud kang Mama Mary ano
Ako na, pamalit na mo. Ang di mo palit, buhian ni mo. Ang di mo palit, malit. Ana, maulahi. Ang mo palit, mauna. So, di lang na binuang ra na ako istorya, pero may pagkatinood, baya sana. Ano di masaka mo palit ko, no, bing, ana, kay ikapalit. Buangon ka. Sige na, nindog na ta. Ang igsuon, bulahan kita karon nga nagkapundok, apan mas bulahan kita kung musunod kita sa kabubuton sa Dios. Uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Ginoo magamping ug maglig-on sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian diha sa ilang pagpangalagad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kuhaon sa Dios ang kadautan sa gubat, gikan sa atong katilingban ug magpuyo na kita sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nangamatay mabanhaw na ug moabot ngadto sa kahayag sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.